Usa ka pagtuon sa grupo sa Japan International Cooperative Agency ang mirekomendar og lima ka mga taytayan nga magsumpay sa Mactan Island ug mainland Cebu. Duha sa lima ka mga gitanyag nga mga taytayan ang Bridge A ug D mao'y nakakuha og taas nga acceptance sa surveys nga gipahigayon sa siyudad sa Mandawil, Lapu-Lapu ug Cebu ug sa lungsod sa Cordova. Ang Bridge A nga nagbalor og 12.8 billion pesos adto ipahimutang sa pikas bahin sa Marcelo Fernand Bridge ug mao'y musuporta sa pag-transfer sa Cebu Port Authority's container port ngadto sa Tayod Consolacion. Samtang ang Bridge D nga nagbalor og 33.1 billion pesos mao'y magsumpay sa Cordova ug Cebu City din ang usa ka tiil sa taytayan adto ipahimutang sa Shell Island. Si Dr. Primitivo Cal, consultant sa JICA, mibutyag nga ang mga alternative bridges gikatakdang ipresentar sa Metro Cebu Development and Coordinating Board nga gilangguban sa 13 ka mga local government units sa Cebu.